So sa mga ka-idol, karong adlaw day mga ka-idol, uban ni day ko ninyo mga ka-idol sa pag-deliver sa ato ang piso wifi nga ato ang giasimbol. Naarita karon sa Tagum Norte Trinidad Bohol day mga ka-idol sa bagong eskwelahan nga college nga TMC. Kay taga Tagum Norte man ang nipalit sa ato ang piso wifi, mao ari nato gitaod sa iyang tindahan. Unya diri na pud nato ginahinag set up day mga ka-idol, kay ang gusto ra ba sa tag-iya naatanan sa sulod ang outlet ug adapter. Kay open area ra ba ni mga ka-idol, delikado og ibton-ibton ug ang imong outlet naa sa gawas. Mao kinahanglan na jud sa sud ug wire jud ang makita sa gawas. Unya diri na po nato giplastada og gibutang sa iyahang butanganan day mga ka-idol, kay human na lagi nato wiring sa sulod. Unya pag human natog plastada sa iyahang butanganan sa iyahang piso wifi ug ato na pud giwiring, ni prosidenta sa iyahang antenna nga TP-Link 110. Mao din ni nga area ug mao pod ni ang tindahan nga ato ang gitauran nga piso wifi. Kay okay naman ang ato ang piso wifi nga gi-install mga ka-idol. Arin lang kutob atong video. Salamat sa pagtanaw ug paglantaw.